Zaway Choy mao ni ang Osamis Coastal Bypass or Osamis Boulevard diri sa Osamis City sa probinsya Misamis Occidental. Tas kayo ni nga Coastal Bypass Road nga moagi sa Barangay Bongbong, Malauban ug San Roque paingon sa Fishing Fort. Nindot og tiada kayo ang view diri mga Choy. Labi nagmahapon paingon sa mukilom-kilom ang kahayag, daghan kaayong mga bikers ug uban pang mulaag aning dapita. Actually, this is my first time nga naksuroy ko aning hamugaway nga boulevard diri sa Osamis City. Ug sa akong nakita, very amazing kaayo mga Choy. Sa among pag-abot, among gisuroy ang tibok coastal road paingon sa Tumoy. Grabe kalimpyo ug ka-peaceful ning lugar mga Choy. And sa imong pag-abot diri sa Tumoy mga Choy, diri nimo makita ang klase-klase nga mga street foods o daghan pang mga makaon nga pwede nimo paliton pag abot nimo dirihing dapita. Ani nga tungura mga Choy, daghan kayo ang nanglaag na ay manag-uyab, naapoy nagdala silang mga anak, naapoy mga kauban ang pamilya mga Choy. So, mo ni ang ilahang favorite spot dire kung manglaag sila inig magabi. Dili lang kay peaceful mga Choy, kun dili nindot jud pug kayo ang view dire inig magabi og presko kaayo ang hangin. Ano sa pa, makita nato ang ubang lungsod sa pikas lugar nga atbang aning boulevard mga Choy. Makita nato ang mukas nga maoy dungguanan sa mga barge nga naatbang aning atong nahimutangan karon labi na gabi. Imuha jung ma-identify tungod kay klaro kaayo ang mga suga nga naa nahimutang sa maong lungsod at bang aning Osamis Boulevard. Makita sab nato mga Choy ang mga dagkong bukid nga naa nahimutang palibot aning Osamis City. Okay, sa mga explorer diha, hapitan ninyo ning lugar mga Choy. Dili lang kini, kundili daghan pa mong malaagan diri sa Osamis City, Misamis Occidental. Ug daghang pang mga nindot ug hamugaway nga spot nga pwede ninyong laagan ug i-captured mga Choy.